lamang proposisyon ni Pastor Repentis. Ang pagtuo lamang sa katumatayon ni Kristo, paglubong mo pagkabanhaw, igo na nga makapalangit sa tao. So, ang imuha, kang Brother Efren, kung saan ka kung sila afirmative, may malala na siya nga negative si Brother Efren. Negative ba? Affirmative niya siya kang Brother Ray. Ang pagbuhat, pinaagi sa pagtuo sa kamatayon ni Kristo, pag lumang mapagabanaw, igo na, nga magkapalangit sa tao. So, okay, pila ka minutos ang pagbatbat, pila ka minutos. 10 minutos niya ang pagutana, city lang. City lang. O niya, pamilya na ba rin? Manaman mo ha? Sumanan mo ha? Ay nagsipuan na si Brady, magsugod din siya. Isa muna. Okay. Sugod na ka, diya ka magsugod sa kuan. Minus 11. Mura maglupad nagi kalag ang tao da, nagi kalag ang kuan, nagi espiritu ang Diyos. Alas 4:50, sugod alas 4:50. Abang minat na ni Pastor Repentis. Ang tema sir John. Okay. Salamat Mr. Multor. Kasi tayo mo. Ako na lang taon po. Alright. Sugdan ako. Mayong hapon sa tanan. Friendly debate sa atong amigo si Bro Efren Yap de la Peña. Okay. So kuan man ron kaning angat man sa Holy Week. Ang among tema karon ang pagtuo lamang sa kamatayon ni Kristo paglubong ng pagkabanhaw, igo na nga makapalangit sa tao. Muna akong pamatud-an gamit ang Bible. So karon una sa tanan atong hisgutan nga kami mao ni tema. Alright? So basin unya pangutanon ta ba asa may lamang sa Bible? Tema man ni siya. Kung kabalo ka unsay debate, ang tema, conclusion ni siya, gitawag ni siya og inference. Conclusion base sa premises. Okay? So dili man ta bukot-bukot diha nga debater nga di ta magtuon og philosophy. So kani siya doon na tay gitawag og syllogism sa logic nga kung unsa ang premises, then ang conclusion mosugot kag sa dili, mao gitoy conclusion. Okay? You agree or not? The conclusion will always follow. Kung correct ang premises, the conclusion is always true. So the conclusion nga ang pagtuo lamang sa kamatayon ni Kristo paglubong ug pagkabanhaw mo ni makapalangit sa tao. Mo ni ang akong pamatud-an karon gamit ang Biblia. So ayaw ko pangutan sa lamang kay word for word na kung imong mabasa wala na debate. Sa debate doon na tay argumento gitawag nato mga premises so that we can get the true conclusion of the topic. The conclusion karon ang pagtuo lamang sa kamatayon ni Kristo paglubong ug pagkabanhaw igo na nga makapalangit sa tao. So ang gibuhat ni Jesus Christ sa cross una sa tanan dili to siya kawang, dili sa to dula-dula nga subli-sublion. Ang pagtuo nag-amin ang kamatayon ni Kristo sa cross ang iyang gibuhat. In fact, before he went to the cross, dito gid siya sa Gethsemane nag-ampo nga daw luha. Daw dugo ang nagtulo niya kay ingon siya, amahan isaylo ang kupa sa kapait. Kay as a tao, pait ang iyang agion. Mana wala taong maka subli-subli ni adto so dili to tiaw-tiaw. The Bible says
kaning gihimo ni Kristo sa cross nga pagkamatay, paglubong ug pagkabanhaw ingon ang Biblia mao ning gitawag og ebanghelyo. Sa Grego gitawag ni siya Evangelion. Kanang Evangelion sa mga wa pasabot sa Grego mao na gitawag og good news, good tidings, maayong balita, gospel sa English. So kana gi-reveal na sa Biblia ug unsa ang gospel. 1 Corinthians chapter 15 verse number 1 to 4. Ingon ang Bible diri sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. My brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also ye have received and wherein ye stand, by which also ye are saved. Naluwas, past tense, naluwas kining taga Corinto pinaagi sa ebanghelyo. Verse 2, by which also ye are saved, if ye keep in memory what I have preached unto you, unless ye have believed in vain. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins, muna kong tema, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the scriptures. Mao ng gospel nga gi-reveal. Unya ingon diri nga ang taga Corinto na luwas karon ang sulat ni Apostol Pablo diri sa Roma bersikulo 1. Ingon diri ang Biblia nga inigit sa akong kaistorya karon. Una Roma 1:16-17. The Bible says, for I am not ashamed, wala kong ikaulaw ang ebanghelyo ni Kristo, kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa tanan sa kada usa nga nanagtuo. Usao man nimo pag-negate, no? Nya to the Jew first and also to the Greek, for therein diha sa gospel, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Ingon ang Biblia, because as it is written, the just shall live by faith, ang matarong magakinabuhi sa pagtuo. So diri pa lang naparog na nato nga pagtuo nya nganong lamang man ang tema, kayong imong basahon wa may lain. So inigbasa nimo, wa may laing gibutang diha, wa man moingon to everyone that believe it plus good works, wala man diha gingon plus water baptism, wala. So the conclusion is, ang conclusion pagtuo lamang kay mao na nasulat. So ang atong conclusion magagikan kung unsay nasulat mo na pagsabot sa Bible. Your conclusion, your doctrine must be from the what is written in the text. So karon kay giingon man ang Bible diha nga kining gospel word for word. Word for word, for I am not ashamed of the gospel of Christ, ingon si Apostol Pablo, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, sa nagatuo. Humana ang tema. Humana ang tema, nagaingon na diri nga pinaagi sa pagtuo. Na ang Biblia pamatuod na si Kristo siya ang manluluwas, number 1, o number 2, siya usab ang 4 minutes. Si Kristo siya ang manluluwas. Okay, Efeso 5:23, that Jesus Christ is the Savior of the body, the church. So si Kristo manluluwas. Number 2, si Kristo sad kinabuhi nga walay katapusan. Atong basahon ng Bible, dili ni wala ko'y imbento, mga higala, mga kaigsunan. Iyon diri ang unang Juan 1:2, for the life was manifested and we have seen it and bear witness and show unto you that eternal life which was with the Father and was manifested unto us. Okay? 1 John 5:20, the Bible says, and we know that the Son of God is come and hath given to us understanding that we may know Him that is true, and we are in Him that is true, even in His Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. The moment nga mutuo ka ni Kristo, mga igala, imong maangkon ang manluluwas o ang kinabuhing walay katapusan. Mao na ang salvation. Mao na ang kaluwasan, kinabuhing walay katapusan. Ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan nga naa ni Kristo. So mga igala, tinaw ang ato ang gi-present karon because sa imong pagtuo maangkon man imong manluluwas.
O napaday laing manluluwas. Kung makaluwas, recognize na po si Sir Bebet. Ha? O, si Sir Bebet. Sir Bebet. Alright. So, ang pagtuo nimo, maangko nimo si Kristo nga manluluwas niya kinabuhing walay katapusan niya di paday ka manluwas. Sige nga sa Bible. John 1:12. But as many as receive him, the Lord Jesus Christ, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Kung mutuo ka mudawat ka ni Jesus Christ, tagaan ka kagahong aming anak sa Dios. Kunya, ingon ang Biblia, dunay duha lamang ka mga anak pamilya sa yuta. Ingon ang 1 John chapter 5 verse number 10, in this the children of God are manifest and the children of the devil. He that doeth not righteousness is not of God. So katong dili sa Dios sa demonyo, sa yawa. Unya, kung mahimo kang anak sa Dios, ingon ang Bible tungod sa pagtuo ni Jesus Christ, nadawat nimo siya. Anak ka sa Dios, mo adto kag impierno. Nya unsa maging sa Bible diha? That as many as receive him, and then he that believeth on him may have everlasting life. There are so many verses in the scriptures. Nya, mo na mga higala kaigsunan nga ang tema dali kayong ipabarog kung kabalo kag unsay gospel. Unya kung kaila ka kung kinsa si Kristo. Unya eternal life ang opposite eternal death. Duharan man jud na, no? Mo na dili tanang tulo-tulo. Male, female, unya na tunga-tunga. Wala tunga-tunga sa Dios. Nya dunay langit, impierno na pagitunga-tunga. Pero ang Biblia ang tunga-tunga bungaw dia ito nga fix nga di magtabok-tabok maglabang-labang ang mga kalag sa tao. Pero sa Biblia, duhara na. Langit, impierno, babae, lalaki. Nya, kung sa panagingon diha, sa yawa, sa Dios. Mao man na may gala. 44 seconds ang naibilin. So, ato na pabarog karon nga ang pagtuo ni Jesus Christ. The Bible is clear that the gospel is the death, burial, and resurrection of Jesus Christ. Sa imong pagtuo diha ni Jesus Christ, maangko nimo, si Jesus Christ, He is the eternal life, number 1, and He is the Savior. Manluluwas din na. Unya, di ka manluwas. So, ayaw tawag ka si Kristo nga manluluwas kung wa pa ka naluwas. Kaya di pa na nimo manluluwas. Sama ra na sa usa nga hapit na ka na lumos pa. Unya, gitanaw pa ka, adi pa na manluluwas nimo. Pero giluwas na ka, diha pa na nimo mahimong manluluwas. So, karon lang higala katapusan pamulong, 5 seconds, nga napabarog na to ang tema, dali kayo. Nagasalamat. Gadrian. Tuwang na. Mao to pabarog ni Brad Rian Fuentes nga sa alternatibo sa ang pagtuo lamang sa kamatayon ni Kristo, paglubong o pagabanhaw igo na nga makapalangit sa tao. Ini pagkabanhaw naman wa may paglansang. O kamatayon, paglubong o pagabanhaw igo na nga makapabanhaw o makapalangit sa tao. Lamang ha, pagtuo lamang, mauli lamang. So, karon inigar ni Brad Efren de la Peña. Cross-examination dahil ni Brad Efren. Salamat yo, Brad Bibot, hingoyon, usan ka atheist debater niya, moderator niya, para di mo one-sided, si John Lupo, ato lang timing kinabot si Juan, si John Lupo Katolikom ni. Ato guys, si Lito, si Saldo, saka defeated sir, mga Juan. Matag pa siyang pahayag, Brad Rian Fuentes, nga ang di mga imong actual impronto pirmahan ng toron, na pinagis pagtuo lamang nga kamatayon ni Jesus sa krus, abanhaw, luwas ang kalag. Kini imong pahayag nga napabarog, biblical na o dili? Biblical. Kanang pangingon mo nga pagtuo lamang, mo makaluwas. Sa ito pa, ang pangutana, na ba kay biblical basis? Aningon ka naman kanina biblical? Pilting dagana, akong gibasa, John 1:12, Romans 1:16 and 17, 1 Corinthians 15, 1-4, John 3:16, John 3:18, mga mga biblical references. Next question. Kung mayroon man ang pagtuo makaluwas sa tao, sumala sa James chapter 2 verse 19.
The demons also believe and tremble with fear. Ang yawa nagtuo. Ang pangutana, maluwas ang yawa. Ang yawa dili maluwas kay ang iyang gituoan there is only one God sama sa mga Muslim. Ingon ang Bible diha, if you believe that there is one God, the devil also believe and tremble. Wa man siya mituo ni Jesus Christ. So, way labot ang yawa diha. O si Kristo gihatag aron mamatay para sa mga tao way labot ang yawa. Next question. San Sagado sa sinabi, nagtuo sa Ginoo. Ang ipasabot ni Satanas, mao ni si Kristo. Ang pangutana, nagtuo sa Ginoo, Brother Ian Fuentes. Pareha mo siya nga, doon na pagtuo. Kumbaga ang pangutana. Dili bi pareha sa yawa gituoan, the object sa klaro ang Bible atong basahon ingon diha ang James 2:19, thou believest there is only one God, thou doest well. Wala nang ingon diha, you believe in Jesus Christ. Wala. Klaruhon na basa ang Bible, James 2:19. Tanawan ninyo, basahan ninyo. Thou believest that there is one God. Just like Muslims. Sunod pangutana, sumala sa suwati San Pablo sa Episo 1:18, pinagi sa dugo ni Kristo, pagbalansang sa krus, napasaylo ang inyong sala. Namakak si San Pablo ni pag-Israel o wa? Episo 1:18. Mr. Moderator, unya na lang ako na akong tupagon, objection, kay wa na ako gilatag. Unya sa after sa second cross examination, pwede na niya ipangutana. Karon kay sa akong ipamahayag muna, pero dali na tubagon. Pero wa man ko kaable kay di na ako pamahayag. Ang iyang gingon nga wa pa siya mopabarog ana. So sa sunod ng niyang pabarog, ana na mo ipangutana. Di, na-premise ko Mr. Monitor kay ikotlo sa suwati San Pablo. So ni counter kuan ko nga ni premise pangutana ba may tugon ni San Pablo nga suwat usap. Episo 1:18. Namatod ang San Pablo, giluwas ka mo pinagi sa dugo ni Kristo. Ay giluwas kaning napasaylo inyong sala. Pinagi sa dugo ni Kristo ay palansan sa cross. Ang pangutana, nagsultis ni San Pablo ni nga napasaylo atong sala, pinagi sa dugo ni Kristo. Kumbaga In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace, wherein He hath abounded toward us in all wisdom. Klaro ang nasulat, do wala na ko gilatag, sige atong tubagon nga tinuod kay Biblia man atong itubuan pareha sa gituo Biblia, tinuod gid wala makak si Apostol Pablo ani nga diha ta nakabaton og kaluwasa or redemption, pagtubos through His blood, the forgiveness of sins. ang pangutana sunod mga kigsunan nga base sa imong gipamahayag nga matod pa nimo kana biblical gyud. Naba kay kuan kining specific verse nga sa nangingon nga pinagi sa pagbalansa sa krus ni Kristo niya sa pagbanhaw naluwas ang kalag sa nimo ug sa kauban mong Bible Baptist. Tubag ang pangutana. Okay, again sa pagtuo ang akong tema on specific verse nga imong pangutana, ako na itong gituba ganina, 1 Corinthians nga 1 Corinthians 15:1-4, laro diha ang ebanghelyo, pagkamatayon ni Kristo, paglubong ug pagkabanhaw. Unya gisuportahan ng Apostol Pablo kay ang Biblia usama na Roma 1:16-17. Ang mutuo diha sa gospel mao na ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Kay ang matarong magkinabuhi gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sunod nga pangutana. Ang pangutana ko, Mr. Moderator, ngadto ni Rian Fuentes, nga simple o klaro kayo. Naba kay ebidensya nga pagtuo lamang nga makaluwas ato sa tungkalag, makapalangit, pinagi sa pagpalansan sa krus ug pagkabanaw ug gilubong. Na kay word for word, Brother Rian Fuentes. Akong balikon, akong pangutan, akong tubag, Mr. Moderator, 1 Corinthians 15, word for word gina diha, gospel. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel. Verse 2, by which also ye are saved. O, word for word na. Unya diha sa Roma 1:16-17, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. Pagtuog yapon, word for word yun. Next question. 1 minute. Diya sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1-4, nasulat ba diya nga pagtuo lamang nga pinagi sa ebanghelyo gospel o pagpalansang ni Kristo sa krus
na nasuwat na Brad Rian Pintes nga pagtuo lamang mo'y makalawas gyud sa tao sa kalag makapalangit tubagang pagutana. Wala diha nasulat kay maunay akong gipamatuod nga unsa ang gospel. Ang nasulat diha unsa ang gospel. Ang tema nako, death, burial, and resurrection. Katong giingon nimo nga pagtuo lamang tuwa dito sa Roma 1:16-17. Puro gid na pagtuo diha unya. Sa pagmudagan patag John 3:16, 3:36, 3:18, puro gid na pagtuo nya John 1:12 akong gipadayon og paghatag ganina kung naminaw ta klaro kayo ang akong mga tubag. So next wala time na. Imo na bro Efren. Kato na tapos ang cross-examination ni Brad Efren. Kuman ang 7 minutos na cross-examination. Ihatag na mo sa pabarog ni Brad Efren. Negative, no? Pagmigar nga ang pagtuo lamang sa kamatayon ni Kristo, paglubong o pagkabanaw, igo na nga makapalangit sa tao. Iyan ang inigar, mga amigo. Salamat kayo, Mr. Moderator. Brad Bibot Tingoyo, murag. Sanay ka, dugi-dugi na moderate pa na ako dito sa San Fernando, sa San Romeo. Bupon bagyo. Nya, sa Bisak Ridjo bagyo. So, klaro kayo, isip negative side, nga wa ko dili ko responsable nga mapabarog. Dito rin. Nga kay sumasada at argumentation, anyway, ni the negative has no obligation to present the evidences to di wa ko magpabarog. Igor ko mo nigar sa gipahayag. Sumala sa kining 2 Timoteo 3:8 matapang San Pablo nga ang pagtura pakyas gina siya. Atong tanaw na pagtuo 3:18. So pakyas gina di gina makalawas. Atong tanaw mga kigsunana. 2 Timoteo 3:8. Matapang diri sa Suwati San Pablo, ingon na si J. Hanes o si Hambres, misupak ang misis, kining mga tawhana usab misupak sa kamaturan. Hugaw ang ilang una o pakyas ang ilang pagtuo. Sa ito pa, pagtuo, pakyas ang pagtuo na ipahayag ni Brad Rian Puntes kay ang yawa, tuor man sa gisaligan sa yawa, Santiago 2:19, klaro kayo nga, dili to kang Islam, ang Ginoo kundi si Kristo gyud ang gikuan. Ito kay away gyud ni Kristo ang yawa. Ang bato pa sa kuan, pahayag ni Santiago 2:19, the demons also believe and tremble with fear. Ang yawa nagkurog, nagtuos Ginoo. Sa ito pa, nagtuo pero kung pagtuora, kuangan man na. Isa ba naging nga kuangan ang pagtuora? Kaya kung pagtuora mong sandigan, iyan na siya wa kay ang gipahayag ni San Pablo, pagtuog yung buhat. Nasa 1 Timoteo 4:3-16. Matod pa din ni San Pablo, ang imong pagpaambit, pagwali, makabig imong giwalihan, samtang nagwali malawas, usa ka na ka buhat ang pagwali. Unya, built-in ang pagtuo niya na kay dili makamawali kung kay pagtuo. Sa ito pa, naa sa 1 Timothy chapter 4:13-16. So na ang pagtuog buhat. Unya, sa Pilipos 3:12 matubang San Pablo, work out your own salvation with fear and trembling. Work out yun, ibuhat yun. Ano man? Kaya kung pagtuora, matubang Santiago 2:26, ita et PDC ni Operibus Mortuae sa Latin pa. Tagakwak-kwak na pero adlaw Moros Plaza ebidensya. Faith without good works is dead. Patay ang pagtukuhay binuhatan. So kung pagtuo, gibutangan bang Rian Puentes o Pastor Rian Puentes lamang, unsa may lamang without anyone else, alone. Sa ito ba, wak gilain. Unya, nasulat ba na sa Biblia nga pagtuo lamang pinagi sa kamatayan ng Jesus sa cross, paglubong, pagkabanaw, ang iyang Roma o nilisa sa hiling, why pagtuo lamang. Sa ito pa, niya kitong iyang gigamit 1 Corinto 15:1-4, wa sa mabasa nga mao gyud makasalbar base sa tima. So kung magbutang-butang ta sa Biblia, natong dumagan matud pa sa Galacia
1:6, bisag anghel pang nanaog gikan sa langit, maring sa Plaza Independencia, ipatunglo sa Dios. Sa to baday, kung magbugamagama ta pagtulunan nga unbiblical, was Biblia, di na madawat ang pagkatarungan. Uni atong sundan niyang pamahayag nga matod pa niya wa lain nga nabarog kuno ang yang ipabarog kay na ipagtuo lamang sa kamatayon ni Kristo sa cross. Pero ako sa gipangutana, ningon sa moderator nga ako ning wa ko magpahayag na sa Episo 1:7. Wa bitaw ka magpahayag pero kani akong gigamit kang San Pablo ning sinuwat kay ni kutlo mi sa San Pablo. Natural mo kagamit sa ko suwat San Pablo sa Episo 1:7 nga pinagi sa dugo ni Kristo. Di mo tumagas ang dugo wa ilansang. Napasaylo yung sala. Kung napasaylo, wala pa na maluwas. Nga naman, napasaylo na gud. Kisa ninyo na sa Hebreo 9:22, matubang San Pablo, without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung basahan mo sa Binisaya, klaro kayo, mga kingsunan. Kay Hebreo 9:22. Muna nga, tuling tanaw ng suwat ni 5 minutes o sa kuan kining nagilamp kuan diri kining gipahayag ang kapasayloan lamang sa sala. Sa to pa kung pasaylo ang sala dili gyud pagtuo atong tanaw na 9:22. Matod pa diri mga kigsunan niyon diri sumala sa balaod hapit ang tanang butang kay luan pinagi sa dugo o kapasayloan lamang sa sala. Sino ang gala? Wa mingon nga kalawasan sa kalag. Sa ito ba kapasayloan sa sala, kay timing man kayo nga kining Holy Week, ugma, Lunes Santo, Domingo Santo, igo kaning timaha, ang kapasayloan sa sala, nagi mubuhat, giga, muliho ka, unya, maddo ka sa instrumento sa Diyos. Yawa naman ni topic mga madto sa simbahan mga pare ba na. So mo buhat nga buhaton tumanon tong sugo. So mo nga dili kay tuor ka ng Kristo na lansang cross. Natural ka nagbasa mo sa Biblia. Dili ang pagbasa sa balaang kasulatan mo sa mga insakto kundi ang pag aduna gi work out gyud nato matubang apostol San Pablo. Kay ningon si Kristo sa 1:14-15, if you love me, obey all my commands. Kinsa ningon, kantong ilansan sa cross, ang second divine person. Ningon ito, matubang San Pablo sa 1 Corinto 15:1-3, Christ died for us our sins. Nagpagamatay si Kristo, pinagi sa itong mga sala. Wa mingon, kalawasan sa itong kalag. Pero tingin isura gina, di gina, ang biblikal ginang kalawasan, malangit gina ng tao, kalag naman gina, kay naman as pinidayag sa esnobiges. Pero, kung na to na pag kuan dugagan ng bersikulo aron lintuwa ang iyang mga pangatarungan. Nya sa Roma 2:24-25. Matubang San Pablo mga kigsunan, niyon diri nga apan pinagi sa Gresya na gipasa sa Dios ngadto kanila mahimo alang nga matarong pinagi ni Kristo Jesus. Nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinagi. Pinagi sa dugo. Mapasaylo ang mga sala nga mituo kaniya. So nining pagiya, gipakita sa Dios ang iyang pagamatarong ug tungod siya ang mapailubon wala na pagda ni ilang mga ang mga sala kaniya to. So mo pasabot nga napasaylo ang sala pero mahimo tang matarong, may pasabot sa Ginoo. Nya kanang pagkamatarong matud pa sa 1 Pedro 4:8-18. Mas lisod ganing tao matarong na maluwas kaysa wa mo Diyos. Perting klaro na naman mga angitis manigo na ang pagkamatarong lisod pa maluwas. Sa ato pa kanang pagkamatarong kinahanglan nga ato pag nang i-aksyonan gyud mayo. So kanang pag dugo ni Kristo sa kabilinong dugo 1 Pedro 1:18-19 pagkabilinon sa dugo ni Kristo. So ang tanan ta mga sala gida ni Kristo ngadto sa krus aron mahimo tang matarong o dili na ta magpakasala o
o magkinabuhi na magbago ta 1 Pedro 2:24. So muna'y hanay sa paghandom na to sa paglansang ni Jesus sa cross. Pero di tama ang nga luwas ng ko na pagtuo lamang. Huwag ito mabasa na. Kung makabasa, ato binanggang katbang si Brother Rian Fuentes nga pagtuo lamang, word for word. Pinili ko ng debatiha. So, ining lantugiha, usa sa atong, 1 minuto? 1 minute. Na nining si Yusef, negative speech na pagbigar sa iyang ipabarog, na with respect sa mga tarungan o mga prinsipyo gibase sa pulong sa Diyos, maka kutlo tas Biblia ang importante nga mas sakto ba na ito kanay sa pag-explain sa pulong sa Diyos kay nangiyumang ni Nehemias 8:8 explain the meaning what is written in the text. Basahan ang Biblia, ipasabot Mateo 24:15, basa niya sabta. Unya, ang mapasabot ana ang responsable sa Biblia, ang nagsulat sa Biblia mo authentic interpreter of the Word of God. Wirain, wa mo ko magpaparog na dili ang Bible Baptist. O karon ihatod ko kamo sa interpellation ni Rian Fuentes. Brad Rian Fuentes. Asay 7 minutos sa pagpangutana o pagsukod sa kasakto or haguka sa katarungan ni Brother De La Peña. Ayun. Una na kong pangutana, bro Efren. Ingon diha sa revelation, diha sa pahayag. Ingon diha, walay gamayng buling sa sala nga makasulod diha sa langit. Muoyon ba ka, ana? Yes or no? Nago na sa Biblia, kaya ng Revelation 21:27, nothing unclean will enter in the presence of heaven. Wala bulingon na magasuod sa langit. Mabasa ko na diya, tuog ko. Kaysa wala mabasa. Okay. Sunod nga pangutana, kay niingon man ka nga sakto kay naa sa Biblia, sunod na pangutana nako. Agree ba ka? Muoyon ba ka nga kung di sa dunay gamayng sala di ay dili gyud di ay maato sa langit? Oo, tubag. Wait, diretso na tubag dayon. Dayon. Aron naman. Sakto na nga, ang gagbay sa digid matok langit, kaya wak may bulingon makasunod sa langit. Pero dili po siya maimpirno kay sa Pinarig 20 Psychologist, Pinarig 28, nasulat ang mga dagok sa impirno. Kung gagbay sa awelain, pero wa amnestima, dili sa cleansing state, purgatory. Alright, sunod nga pangutana, kung di ay, walay gamay nga sala, di day makasunod sa langit. Unya karon, kung walay sala, makasunod pa sa langit o dili diha sa ayon sa Biblia. So sa langit, walain, no si Bren Maria, ni dito sa langit kay putli, ug walay buling uman sa Immaculada Concepcion. Muna nga, ebidensya ng usa ka tao ni dito sa langit si Virgin Mary. Revelation 12:1, Latina Vulgata Hubad ni Miss Okay, kay ni nadulong pang sa katanan, nga bisag gamay buling sa sala, di kasulod sa langit. Unya, kung walay sala, di makasulod ko sa langit. Pangutana, sa diha nga namatay si Kristo nga imong giingon nga napasaylo ang mga sala. Unya, naghugas sa mga sala. Pangutana, katong paghugas ni Kristo, ang gihugasan, napabay sala, wala na. Ang gihugasan nga pinagi sa unuan dos Diyos naman na diha. Uy na siya, pulong sa Diyos ba? Objection ko na siya. Pagutanon gani kag categorical, answer categorical Mr. Moderator, anya explain. Explain mo tubag. Akong balikon. Kaya ningingon man ka, na bisag gamay sala, unya way sala, makalusod sa langit, gamay sala, di makasulod. Way sala, makasulod. Pangutana, sa imong pahayag, nga ningingon ka, napasaylo ang mga sala, Hebreano 9:22, nahugasan ang mga sala, sa paghugas sa mga sala, kay namatay si Kristo sa cross. Pangutana, doon na pa ba'y nabilin nga sala o wala na? Pangutana, tubag. Wala ko kung sa diyan jugasan ang mga sala, napabay sala katong mga tao. Biblikal akong tabag. Sa Epeso 1:7 ug sa Roma 2:24-25,
nga pinagi sa dugo ni Kristo napasaylo ilang sala ug gihimo siyang matarong. Mo na itubag nako pero napasaylo gyud ang sala. Napasaylo pero imo nang i-exercise nga naagi kuan ba kanang internal forum ba nga madto ka sa pare sa Dios. Muli o kay workout di kay pagtuo lamang. Balikon, nakita ko, durog ka istanan na record yan. Yo, ako igor ako akong komentary. Akong balikon, premise na. Ang premise na ko, kay sa dihang namatay si Kristo sa cross, gihugasan ang mga sala sa mga nahugasan. Doon na pa ba'y sala o wala na? Ligon kay tubag ni Mr. Ryan Puntes, Brad, ang moderator, napasaylo ang sala lagi, biblical na. Wala gin mong na wala na. Asa gyud ko kabasa ng Biblia nga pinagi sa dugo ni Kristo na pasaylo ang tanang sala. Kaning na luwas gyud. Papas gitanan napasaylo. Pero imo ba na i-exercise? Ano man? San Pablo ningon, work out your own salvation. Work out ibuhaton gyud. Pero napasaylo nga nihimok ang matarong. Ang iyong tubag, karon na to, nga napasaylo ang mga sala, pero wala mag-ingon nga na kuha ng mga sala, nabanlas na, naapa ang sala. Alright. Naapa ko no. Unang challenge. Okay, unang challenge. Ay man. Ituyok daw, ituyok. Pangutana, unang challenge. Ingon ka nga wala ko na mabasa ko no nga tanan ko na napasaylo. Kung ha? Napasaylo mga kuha. Napasaylo ra pero wala napapas ang sala. Lagi wala lagi napapas kuno tanan. Okay? Wala kuno napapas tanan. Kung mubasa ko karon nga tanang sala mapapas. Okay? Imong ang kunon nga against ka sa Biblia. Kung mabasa na ko, word for word, walay paliwanag, word for word, tanang sala hugasan ni Kristo. Your question is hypothetical question, Ryan Puntes. According to the art argumentation and debate. Basa sa usa ka mangutana. Ipabasa una ka mangutana. Una nimo pauyonan o migar ang imong gi padawat. Atong basahon. Alright. Atong basahon. Ingon diri sa unang Juan, unang 9 nigingon. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Pangutana, unsay pasabot sa all? Your question is misleading, Mr. Moderator. Wa sa tema. Ang tema, pamatudan nimo nga pinagis pagtuo lamang dugo ni Kristo gilansan sa cross, lubong o nabanhaw. Imo kumpisal mas para imong gigamit nga unuan ununoy. Your question is misleading. So, wa niya dawatan imong pangutana. Counter objection. Kanang iyang gi-object, ako ra siyang gisundan, Mr. Moderator. Ang iyang manggungkuan manggod, kay duwa ko na mapasaylo tanan. Nya di ni kumpisal sa pare, kay hini. Dili ni siya, hini siya si Jesus Christ ni. Ingon diri Mr. Moderator, akong pangutanan niya, wa ko nangutana og unsa mga verse daw ato man niya dili. Pangutana ron ako simple ra kayo in English ba binisayon niya. Unsay pasabot sa all? Unsay pasabot sa all ba? Unsay pasabot kuno sa all? Di mo na trabaho sa pagkuha na ko, pag tubag kayo, huwag mo magpabarog. Negative side gugo. So, ang trabaho, tanang imong tema, nga imo na ipabarog yun. So, ask me what I have said. Ako misgot all kanina. Sakto kay wa niya ipabarog. So, dili siya. Sige, objection. Counter objection. Wa man ko nag-ingon niya nga pamatud ang tema, friend. Wala. Nangutan na ako, Mr. Moderator, kay gisundan ako yung tubag ba? Ngayong tubag, iyang giingos mga tao, kadi ko na mapasaylo ang tanang sala kuno, kaya na ako nabilin. So ako siyang gisundan. Ako siyang gisundan. Kung na ako'y mabasa, o niya, ipabasa mo ko na na. Ang pangutanan ako, simple lang. Unsay binisaya sa all? Unsay binisaya ba? Unsay pasabot? Di na matubag mo, grabe. Ato yung karon kining pangutana ni Brad Rian nagsukad follow up sa tubag ni Efren nga nag-ingon siya nga ang kining sa tawag kining
ang pagpasaylo no? Oh, dili makapahugas sa sala. Makapasaylo pero dili makapalimpyo sa mga sala. Mo kay ipabarog ni Efren. Mao nga mo ni iyang follow up nga pangutana nga nagpamatuod base sa gisayt niya sa Biblia nga mabanlas gid ang tanang sala. So yan ang singki sa gipabarog ni Efren. So ang pangutana diya nga kining oil nga gingon tanan sala mabanlas unsa may pasabot ning oil pero ni balibad man si Brother Efren di na taw siya mapugos. Mo tibag ka dili. Ang taong binasa, kining, siya, namugos mo, maluin mo tato nito bagon. Kabagon tara, nga, kanang all ba? Simple lang ba, mga tana, kanang nibawa mga ana. Kanang, naman na sa 1-1-2-2. Pinagi sa pagbalansa nito sa cross, napasaylo atong sala sa katawan. Pero, dili sabton nga, kalawasan nga, imong ipabarog kay buhaton mo ba bang kalawasan? Napasaylo. Ang katumanan, wa pa na. O katumanan. So wala nga siya sa punto nga ang tukbang tubag na wala pa'y salvation nga eternal life. Muna tubag na to. Tapos ang interpellation or cross-examination ni Brad Rian Fuentes. Karon ani na sa siya ikaduhang pabarog, no? Okay. Brad Rian. So, si Pastor Panisan, salamat yo. Pastor Panisan, ihatag yung gayon sa imong rabaning permit o sound system. Maragwara ka paambit na ba? Pero last na ninyo? Okay, 10. Alright. So, una, ang akong tema, akong giklaro nga makapalangit. Kay ka na manggong luwas, ngayon gamiton permi luwas manggod. Lahi-lahi manggod tag definasyon. Pareha nang imong gigamit nga 1 Timothy chapter 4 nga 13 to 16 pagwali makaluwas sa imong kaugalingon. Luwas day na sa langit di ay malangit day ka pagwali na unsa man taong ka mahimo day kang maluluwas sa imong kaugalingon. Maluwas na sa imong kaugalingon nga sa konsensya nimo nga wa ka miingon sa uban ba. Luwas ka nya di ka moingon sa uban. So mahug ka nga na nga mahug ka na nga selfish. So imo kaluwasan imo nang i-share mo nang luwas diha yan apoy maluwas sa childbearing. Kanang save nga word sa Greek ana sozo. Ang meaning ana delivering from harm or danger. Ya daghang mang danger sa kamatayon, danger sa disgrasya, pero naapoy danger nga hellfire. Mana ang akong pasabot gigiklaro sa tema malangit. Unya lindot kay akong pangutana kay ug do na bay gamayng sala malangit, friend? Insa dili gyud. Unya, o pananglitag, walay sala. Isa malangit. Unya, ang pangutana karon kay gihugasan man ni Kristo ang mga sala. Doon na pa ba'y nabilin? Isa, doon na pa. Unya, karon akong basahon, usa maning all friend. Ingon siya tanan. Nga na day tanan, nga na pa nabilin. Ha? Nga ano na nang giingon mga higala? Una-una, kaniyang mga prop-text, di na magsilbi. If you know the Bible, you study the Bible, nandun na kay hermeneutics. Ang kuan niya karon kay di malas kay ang iyang katubang manggod nagtuog hermeneutics. Okay? Unya kanang hermeneutics contextually, una iyang gigamit work out your own salvation. Unya pangutan-on ako ni siya pasabot sa work out. Kay kana manggod work out atong tudloan. Ako gamay man ko, niwang man ko, di mo ko hilig litson. Moingon ko nga, friend mo adto ko sa gym kay mag-workout ko. Pasabot ana, wala ba ko'y mason? Gamay lang. Di makita ba? Pero kanang moingon kag work for, trabahoan nimo imong kaluwasan, work for niya na sulat, workout man. Pasabot ka kung sa'y workout, ipakita ba? Aron mo adto kog gym, aron idako sa kong muscle, makita ninyo. Mana ingon ang Bible, work out your own salvation. Kay kaning mga tawhana, kung imong basahan ang Pilipos 1:1, mga santos ni sila gisulatan. Gibasa ba ninyo yung Bible? Diretso man gud mo sa 2:12. Mo nang bisa di mo kasabot sa Bible kay mo diretso mo 2:12. Dunay 1:1. Kisa maning 1:1. Efeso 1:1 gisulatan. Mga luwas na nga imo pa workouton aron maluwas, lahi ng work for friends sa workout. Ayaw ko kuha na kay ana.
aritas grammar ani kay for center ko for 6 years. Unya, di ta kakuan diha, di ta kabalo grammar. Ingon diri ang First Thessalonians. Amin ang Pilipos. Ingon na Pilipos, oh. Kisay gisulatan po, mga diluwas. Paul and Timotheus, the servants of Jesus Christ, to all the saints in Jesus Christ. Santos. Unya, imong bawak arton, aron mahimo pag yung santos pag yun. Double dead. Ha? Ingon siya, work out. Simple lang in English ba? Work out your own salvation. Pero ang iyong utok, work for your salvation. Kung ingon pag-work for, kami mag-una-un nagtuo, anak. Kaya kasabot kami kung sa'y work for. Buhatan ninyo, inyong kaluwasan, aron mong maluwas mo na siya work for. Pero ang work out, ipakita. Ang imong kaluwasan nasa sulod. Ipakita ni Mustawo, pinaagi sa pagsunod. Tanaw, basa ang Bible. Ingon niya, 2:12. Ingon ang 2:12. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed. Okay? Ingon siya pagtuo lamang. Inganin niya siya, sa Bible, dili gyud pagtuo lamang. Ang usa ka tawo, di na mohunong sa pagtuo. Ang tawo, mutuo una, maluwas siya. Pag humagluwas niya, musunod siya ni Kristo diha ng buhat. Wala ning ingon nga, di ta kinanglag ba yung buhat, wala ning ingon anak. Ang atong gisgutan para malangit. Unya aron na langit sa ang tawo sa buhaton. Inigtuo nimo ni Jesus Christ as your Lord and Savior. Ingon ang Bible, madawatan nimo siya. Himuon kang anak, tagaan kag eternal life. Ingon siya ganina, pahabol niya nga tubag, wa pa kuno siya eternal life siya. Pero ako siyang ingon, ako doon na. Okay? Bakit? Nga naman, kaya ingon mo ng Bible. O sa ingon sa Bible, 1 John chapter 5, verse number 13. Pamina mo, 1 John 5:13. Ari taon na sa 11, pabatungod ni Juan. And this is the record. Doon yung record, friend, that God hath given to us. Kabaka unsay hath given? Past tense. Present perfect tense. Hath given to us. Gihatag na. Verse 13. These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know, aron mo masayod, that ye have eternal life. Naadiri, makabatong yung eternal life. Nga naman, si Kristo eternal life, unya imong angkunon, wa kay eternal life. No, kaluoyan ng mga tawhana, no? Naana si Kristo, namatay sa cross kuno, para hugas sa kanlawasan, kasalanan. Ngayon, mahugasan imong kasalanan, mo anto pa day kag impyerno, mawa na mo kay sala, hugasan naman ka. Hugas-hugas na dahil na, friend, di dahil na tinuod hugas. Wagi klaro itong kamatayang ni Kristo dahil ninyo. Bugal-bugal na, pasipala na, sa gihimo ni Kristo sa cross. Mga higala, ang gospel, kamatayon ni Kristo sa cross, matay imong tuhuan. Ingon ang Bible, kung tuhuan ni mo si Kristo, maangko ni mo siya, siya ang kaluwasan, siya ang kinabuhing walay katapusan. Unyag, makaangkon ka kinabuhing walay katapusan, matuwag impyerno. This is last verse. John chapter 10, verse number 28. The Bible says, 27, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Okay, mga sheep ni Kristo, maganagatuo. And I give, present tense, and I give unto them eternal life, and they shall never perish. Di na kuno malaglag, neither shall any man pluck them out of my hand. Saad ng Kristo niya, madto pa ka, malaglag pa ka. Ang buang nga Diyos na, ayaw ito tuho Kaya di na tinuod na Kristo, kaya ang Kristo na ako, dili mamakap. They shall never perish. Sa buholano pa, dili nagadyot siya, malaglag. Amen? Mao naging sa Bible, niya inigit niya, pagkaluoy ng mga taman. Mga salamat. Ito, ang pabarog ni Brad Ryan Fuentes. Pastor, Ryan Fuentes, nga pagtuo, pinaagos pagtuo, maluwas na ang tao. So, pangutana, Brad Efren, gilapin niya. Salamat iyo, Brad. Kining bibot ngayon, o Brad Pastor Rian Fuentes. Sumala sa ipahayag ni San Pablo, kadtong nagwali, nagsangya sa mga balita, maluwas ang iulian. Samtang nagwali maluwas, 1 Timoteo 4:13-16. Kanang pagwali, buhata dili. Tubagang pagkutana. Buhat ng pagwali. Pero ang iyang pagkaluwas, dili, ang giwalihan yang gikot ang giwalihan. Kaya naman, ang sa may giwali, ang ebanghelyo kuno, kaluwasan kuno sa na nagtuo. Dili kayo magluwas, ang gawali mo nagluwas. Ang nagbuhat, ang nagwali. Niya ang iyang ingon, ang giwalihan na luwas. Kalayo ara,
Ako untay naliwas, ako igawali kay ako makay gabuhat. Next question kanang lisod. Nuyo naman ganun ka. Masa may sakto nga teaching o panudlo sa Biblia, ang kaluwasang ganang pagwali usa na kabuhat, buhat ko na, makaluwas. Aw pagtuo lamang makaluwas. Asay insakto na indua. Friend, natubag na niya ang pangutana. Ang pagwali, wala makapaluwas sa nagwali, kundi sa giwalihan. Tubag na siya. So, mao na yung tubag. Point. Kuan Brad, Mr. Moderator nga, kining pagwali buhat matud pa niya. Niya iyang gitudlo pagtuo lamang. Asa may insakto ini? Pagtuo lamang o pagtuo buhat? Dili, yan na nang natubag, yan ang paparog. Ato na lang tubagon. Pero actually, si Moderator di magbuhag. Apon tubagon. Parehas na siyang tinuod. Okay? Kay ang gawali nagbuhat. Unya, ang giwalihan man, unsa may giwali? Ang Ebanghelyo ni Kristo. Nga maoy nakaluwas nga gituhuan sa giwalihan. Pareha na siyang tinuod. Nagwali ko, buhat. Ang nituo, naluwas kay ang giwali, Ebanghelyo yung gituhuan. Dili kay naluwas ko kay gawali ko. No? Samtang wala na diha. Parehas na siyang tinuod pero di na parehag tema. Lahi na silang duha. Next question ka ng lisod. Sa iyo rin tima ni mo, unbiblical ko na. So, pangutana, matod pa ni mo si mong stand si kaduha nga ang pagtuo gauna ang buhat gasunod. Asa mabasa sa Biblia? Imo man nagitabi. Where can you read in the Bible? Specific verse. Ang pagtuo gauna ang buhat gasunod. Kapag ang pangutana. Pagkasayon, Efeso 2:8 hanggang 12. Amen, Diyos. Ingon diha, for by grace are ye saved through faith. That not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Verse 10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works. Unang kaluwasan, sunod good works. Next question ka ng lisod. Ang ibong ibas Mr. Moderator, the answer is not responsive. Ang pangutanan ako nga word for word imong gitabi nga nagtuo mo igauna pagtuo lamang uni ang gasunod buhat. Sa ito pa, ang pangutanan ko, nasulat ba diha sa Biblia nga pagtuo lamang? Nasulat sa episode 8 ito na pagtuo lamang? Ire, nangayo man siya nag-text ganina. Ako yung tagal-text. Karoon ikaduang pangutana, nasulat ba diha pagtuo lamang? Akong tubag, di gid na masulat pagtuo lamang, ano man? Kay gumitan man na nimo pagsabot. Pag-ingon nimo nga dili ko babaye, pasabot anak lalaki ko. Bisag wa nasulat. Ang nasulat diha friend pagtuo. Nganong butangan pa man naglamang nga pagtuo raman. Unsa may lain ko no be? Sige, basahan ko na kung sa lain. Kung na pay lain, pindi ko. Ang lain-lain, nagadaghana. Kanang, di ba, kumingos ka kayong kaluwasan, simbahan eh, makaluwas mo na. Dili kay pagtuo, di ba? Ako nang argumento, i-repeat ko na, pero magawas sa stima. Base sa tima. Kaya tima, imong gihatag, kuhan diya nga, pagtuo lamang makapalangit. Karon, kisay nagingon na nga ang Biblia, nga pagtuo lamang makapalangit, o ikaw ra imurang opinion. Mo'y nagingon. Okay, ang Biblia gyud, unya gamitan jud nato nagpagsabot ang Bible. Pag ingon nga pagtuo nimo nga ingon diha sa tanang mituog gidawat ni Kristo himuong anak sa Dios. Unya kung anak sa Dios, asa man na mamatay asa di padulong di ay impierno? Oh, langit. So dayon gami kay sayon kay sabton. So di na kailangan nga imo pa nang i-spoon feed diha. Sabta lang nga kung anak ka sa Dios kay tungod sa imong pagtuo ni Kristo, langit ka nya nakabaton pa jud kag eternal life. Kaklaro, anak. Next question. Karon, kaya ningon ka man nga nakabaton eternal life. Sa ito pa, Barrian Puentes, Pastor, sa imong barugana ron, nataro sa Plaza Independencia, luwas na imong kalagron, pinagis pagtuo lamang ni Kristo, kabagang pagkatana. Luwas in the sense nga dili na ko ma-impierno according to the Bible. Ingon ko ang Bible? Yes, ang kalag may ma-impierno. Okay? According to the Bible, I give unto them eternal life and they shall never perish. Unsa man never di ay impierno pa ko. Kung maimpierno ko baka ko ng Ginoo, pero ang akong Ginoo di man bakakon. So di jud ko maimpierno. Ang Bible nagingon na nako. Next question. Karon, igor ka ni basa sa Biblia, niyang ko nakang naluwas imong kalag. Asa mabasa sa Biblia nga, ang pagbasa sa imong Biblia, naluwas nga igor ka ni basa.
Tubag, Mr. Burrito. Walay mabasa nga, walay mabasa sa Biblia nga, igo na nagbasa na luwas. Oy, ang tema na to, pagtuo diha sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Jesus Christ. Di kay nagbasa ko na luwas ko. Pagkadungog na ko sa Ebanghelyo, na mutuo ni Kristo dahil makabatong kinabuhing walay katapusan, mahimong anak sa Dios, luwas ang tawag anak. Di na ko matog impyerno, kaya ingon ang Bible, they shall never perish. Next question. Asa mabasa sa Biblia, kana imong statement kita beron, nga dili na ka maadto sa impyerno kung nakabasa ka sa Ebanghelyo. Igo ka na basa, dili ka maadto sa impyerno, sa to pa day, di ka maadto sa impyerno, labing sin ta karon Brother Fuentes, tubagang pangutana. Ang gitubag ni Reverend Rian Fuentes nga ang magtuo wala ang magbasa. So yung gingon nga maluwas kung magtuo. Mr. Ritter, igor sa ni Kutlo sa Biblia, igor sa nakadungog, nga luwas na siya. Ang pagbasa din sa Biblia, nga luwas na siya, kapatog din sa mga impyerno. Anay objection siya. Ang objection, Mr. Moderator, mo nagitawag na to loaded or complex question fallacy. Kay wala man ko nagtingon nga pagbasa na luwas ko. Okay? Loaded question fallacy sa logic. Next question. Okay. Time's up. So, time's up. So, karon ay hatag ka mo sa pabarog ni brother friend. Gilabin niya. Ay Brad. Asa ko ni apartments debate. Umano din. Mabalog sa ka. Ya, pangutan na kagkausawa na ribatal. Ya, wala may wala may oras. Sabi gamay. Usa ka Dili, pangutana mo, saan po? 5 minutes? Wala rin minuto. Oh. Salamat kayo, Mr. Burrito Rian Fuentes. Klaro, tinaw kayo mga kigsunan nga personal nga opinion ng Rian Fuentes. Nga igor sa nagbasa-basa sa Biblia, unya, ang problema ang pagpasabot sa Biblia, insakto ba? Ano man, wala ang responsable ang original o genuine interpretation of the Bible only the Roman Catholic Church. Wala na. Only simbahan Katoliko Roma. Yan itong personal. Mato pa ni Apostol Pedro, 2 Pedro 3, 15-16, 2 Pedro 1-19, iyan ang pagbantay ka mo, adunay mga mabasa sa balang kasulatan, mapasalaag ka ninyo, na ang ilang mutuis sa kamaturan. Pero paminahon mo rin tinood, mato pa sa Colosas 2, 8, o Roma 16, 17, 18. So, tukmaw, tinaw kayo sa itong pinanggang gatbang. Unya, ang akong pangutana na may tungod sa kining Pilipos 2:12, iyam itong ilakbit ka din na, kung mong basahon ang King James Version, klaro ana, sa King James Protestant Bible, work out your own salvation with fear and trembling. Klaro kayo, niya gihubad sa Binisaya. Itong klaro na, kaya gihubad kini sa Binisaya ang Biblia, mo pasabot ang Biblia, yun kay ang nagbasa kay Tuistuison sana matod pa rin sa Pilipos 2:12. Ngayon rin mga kigsunan, busa mga hinigugma kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa kana ako kaninyo, labi pa gayon maayo ang magpasinugtanon kamo kanako karon kay layo na ako kaninyo, padayon kamo pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa hingpit ninyong kalawasan. Maningkamot yun, workout. Laro ana, di kay nagbasa kag Ebanghelyo dia. Unya, nadungog di mo, nadungog ni Jesus Christ eh. Naday, ano mas Kristo rin sa kalibutan. Ikaw ra ka nabasa. Ibasa siyang labaw nga pastor. Nagbasa pero ang problema, authority ba nagbasa mo pasabot ang pastor? Nga naman, wahira mo kisa may ang responsable sa Biblia ang Roman Catholic Church man. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. So ang mo interpret sa pulong sa Diyos, only the Magisterium Katoliko ra. Walain. Pastor, half-truth nga ng mga kigsunan. Muna nga, usa sa mga punto mga kigsunan. Kunya, ang akong pangutan na base sa tema nga matod pa niya na ako no sa Biblia ang pagtuo lamang si Kristo nalansang sa cross o nabanhaw o ginubong. Pagkukab na ko sa Biblia, mas Biblia, niya daganin siya nga isundan ako. Asa mabasa nga kining pagtuo lamang
mo sakto sa episode 8 to 9. Kanang episode 8 to 9 nga naluwas ka mo pinagi sa pagtuo, ang pasabot na hingpit nga pagtuo na. Muna sa 2 Corintios 6:1, kini ang takna sa kaluwasan. Mo pasabot na naguban ang pagtuo buhat. Asa mabasa na? Santiago 2:22. Ang hingpit nga pagtuo inubanan og buhat. Nunya ni Oyon si Rian Quintes ka ganina sa kumpagutana. Sa 1 Timoteo 4:13, kanang pagwali buhata dili buhat. Wa na. Iuyo naman siya. Unsa may barugana niya? Pagtuo lamang. Sa ito pa dahil, pagtuo lamang o buhat. O na niya, suma sa daad argumentation ng debate. Gitawag na og refuting oneself. Ano man, instead nga di siya mauyon sa kong baruganan, isa nga pagtuo buhat, ni uyo na siya nga kanang pagwali buhat. Sa ito pa, pagtuo buhat baruganan Rian Quintes, di ba ni contradict sa siyang proposisyon nga pagtuo lamang? So diyang dapitan na lintuan itong pangatulungan sa itong pinanggang gatbang. Unya ako sang gisundan nga kining ingon manggiga sa katawan des plaza na ebidensya. Nga ang pagtuo nagsunod ang buhat. Tindiganan ako pastor ang pinto ana. Pangutana na ba kay specific verse na pagtuo nagsunod ang buhat. Ang gambit mo episode 8 project nga wa man na diha. Imo madungagan Biblia mo na sa Pinedeg 22:18-19. Ang magadugang magakuha sinutan sa Ginoo. Condemns anyone who changes even one word of the scriptures. Sinutan ang ito pinanggang atbang. Nga naman, iyan gipuna ng Biblia. Bisag wa diha. Aron nga maka mabarog. Pero huyang kayo. Itayop na sa pangatarungan na nintuwad ito pinanggang atbang. Kaya salamat. Mayong hapon. Karon ato na lang hatagan og 2 minutos nga pangutana ang bang ni brother friend kay tungod nasay ang tag-iya sa microphone wala ka taon kawali. Brother yan. Okay, ano pangutan na friend? Unsay kalainan sa workout o work for? Sumala sa Biblia itong debate, dili sumala sa kining dictionary. So akong gihubad ang Pilipos 2:12, work at your own salvation. Ang gihubad sa Pilipos 2:12 sa May Balita Biblia, Protestant Bible ni Boro, nga paningkamuti ang imong pagabot ang kaluwasan. Maningkamot, work out, mubuhat ka sa imong kaluwasan. Mubuhat ka. Mubuhat mo gid kay ang kaluwasan, udi mong buhaton, patay man pagdugay buhat. Yini uyon mga kanina sa 1 Timoteo 4:13, uyon ka pagwali buhat. Ikaw na sa gitubag-tubag sa imong kuan. Alright, karon ang pangutan na sunod is 1 Corinthians 15:1-4. Gideklara ni Pablo diha, Ebanghelyo. Imo bang uyunan si Pablo nga kaning kamatayong paglubong pagkabanhaw ni Kristo mao nang Ebanghelyo? Yes or no? Patayon ni Kristo, gilansang sa krus lagi. 1:5:18, gisupak ni Kristo, adlaw ang ipapahulay, Sabado, dagong mga Hudyo dagong tiwa pagpatay kaniya, nalansan sa krus. Kunya kaning pagbalansan sa krus, alang ni sa tanang sala sa tanang katawhan, 1:2, pero atong na i-work out na, kung man kalawasas kahimtang, wala patas sa katumanan. So, yes or no? Ang iyang pangutana. Wala mo ni basaha ang 1 Korinto. Ato, Iyan mo kung marunong mo sa kayo, 1 Korinto, unsay na kuan, basaha sa unsa ka mangutana nako. Wa ang bersikulo ro mo imong gihatag. Ako nagibasa ganina, memorize ako. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which ye also receive and wherein ye stand. Gospel, nga gi-declare ni Pablo. Pangutana, naaman na sa 3 and 4. 3 and 4. How that Christ died for our sins according to the scriptures, and that He was buried, and that He rose again the third day according to the scriptures. Pangutana, uyunan ba nimo si Pablo nga maunang ebanghelyo kay iya man ang gideclare sa taga-Epeso? Uyunan nimo di? Di mo declare San Pablo, simbahan mo declare na. Sino ate San Pablo na? Di ka kabasa San Pablo na kuwa simbang Roma Katolikos. Ang pasabot ang Roma o 1 Korinto 15:1-4 na kalawasan sa kapasiluan na sa sala, abot po sa boto, Mr. Reader, kapasiluan sa sala, ang pagbalansa ni Jesus sa cross. Ang katumanan, wa pa, kay batunan pa, 2 Corinthians, ang kalawasan na umaabot pa, Roma 8:24, ang kalawasan gilauman pa, so eternal life, wa pa na siya. Oh. so, pasabot nato siyang tubag nga dili siya uyon. Okay, so kay dili man ka uyon, padayon ta. Roma 1:16. Ingon diha.
dili na ko ikaulaw ang ebanghelyo ni Kristo kay mao nay gahom ngadto sa kaluwasan sa tanang nagatuo sa mga Grego o ngadto sa mga Hintil or Hudyo Hintil, Jew first and also to the Greek. Pangutana, kanang ebanghelyo, the power of God unto salvation to everyone that believeth. Sa verse Roma 1:16. Doon na pa baylain sa believe, doon na pa o wala na. Yun ang pabaylain gawa sa pagtuo. Pagtuo nga hingpit na, Santiago 2:22. Yung nga hingpit ng pagtuo, inubanan og buhat. Muna pasabot ang pagtuo og buhat. Kung tuo ra, di gina makaluwas kay Santiago 2:19 ang yawa nagtuo man sad pareha mong duha. Yang yawa nagtuo. Santiago 2:19 maluwas ang yawa. Isa sa ang basa sa Biblia ang yawa maluwas. Di malasa no ang yawa maluwas. Oh. Karon panapos nga survey, panapos nga pulong. Kinsa may una si Brad Rian. Okay, ikaw. 2 minutos. Salamat kayo, Mr. Moderator, Brother Rian Pintes, murag ika-29 na mo nilang tugin ni Rian Pintes, pinili debut. Naghahan kayo, last Cordoba, dito lang Brad Mark kumangya itong naging buwan. Niya, sige na. Niya, lain-laing tima. Yun na kayo mga tima. Lain-lain, dili kinapareha, di balik-balik ba. So, muna nga, lain tima na mas miyagi nga, ang Catholic Church, tinukod ni Cristo. Sa ikapabarog, Catholic Church. Pero lahi ang Roman Catholic Church para niya. So, diyan nagligas. So, ining maong tima ni Brother Rian Pintes, nga ang iya mga gipabarog, nga iyang atoran resbitaran, kaya man ang personal interpretation. Kaysa Sirach 3:22, naghang nangasalaag silang kagulingong interpretasyon. Kaysa kining interpretation sa Biblia, sukad panahon ni Kristo, ang kaaway ni Kristo sa Saduceo, Escriba, Pariseo. Tungod sa interpretasyon, nagantugi sa Kristo dito, Marcos 8:11. Mao na nga, hantod karon ang mga protestante outside of the Roman Catholic Church, nagigantugi sa Roman Catholic Church, pero protestante halang tungod sa interpretasyon. Hantod karon, natugi interpretasyon gapon. Mao na ang simbahan, wise kayo. Ang Biblia, gipunan ni og apostolic tradition og magisterium, kay ang magisterium po panakado sa bishop mo interpret sa Biblia, dili ang pastor sa mga protestante. Bishop Smith ni Rian Pintes, basa-basa rin pero dili authentic interpreter. So mo na nga nagtuo ko nga nagdala si Brother Rian Pintes sa Plaza ni Binsya Abril 2, year 2023. Usa ka dakong batong madili siya ang gipabarog. Nagdala ko bulldozer pero di ay daspa na makong ida na lintuwa na dayon si Rian Pintes. Okay. Okay, tuloy ni panapos si Brad Rian. Karon ihatag ko muna ni Reverend Rian Fuentes. Alright. So, unahon na to ng iyang workout. No, kanang workout lagi o work for. Kung nag-aaral kayo ng grammar, magkaiba po yan. No, magkaiba yan. Workout at work for. Binisaya, trabahoon nimo ang imong kaluwasan. Aron ka maluwas o imong kaluwasan. Meaning, naluwas na siya. Ingon ba ay mga way trabahoon ang mga luwas na aoy. Kani day ang gawali ko trabaho man ni. Nya maluwas day ko ani makapalangit day ni nako. Dili. Ang pagtuo ni Kristo matoy makapalangit. Pero ang mga nagtuo doon na naibuhat tinuod. Oh, karon mingon mo nako. Ang pagtuo kung walay buhat patay. Pero ang nasa imong utok ang pagtuo kung dili uban nagbinuhatan, mamatay ang pagtuo. Di man na mamatay. Ang pasabot ana nga ang pagtuo kung walay buhat nga resulta, patay ang pagtuo. Mituo na kaning mga tawhana sa Santiago, magtutuo ni sa Jerusalem. Gisulatan ni Santiago, because of persecution, they were scattered abroad. Gisulatan sa ni Santiago, kung asa mo ron ipakita ang inyong pagtuo, kay kung naamo ka rin diha, dayon wa may buhat nga binuhatan ninyo sayot, bati, meaning ana, imong pagtuo there's Jerusalem patay. Naguna sila pagtuo, kinahanglag ebidensya ang imong pagtuo. Ang ebidensya pagbuhat, dili kay buntag kumpisal ka, halang ampo nimo. Unya pagkahapon ato kas buwangan, mamamangay ka, palahubog ka, patay imong pagtuo ana. Mo nagpatay, amo abuhi man amo. Pagtuo na mo naluwas mi. Ang anong binuhatan sa una, sugarol ko karon di na. Ipamahi ko sa una karon di na. Oh, mo nay kaluwasan nga ang pagtuo nga naay buhat gani, mo nay buhi nga pagtuo. Pero sa Dios, di kinahanglang buhat kabalo ang Dios patay og buhi imong pagtuo.
Nga naman, ang Ginoo kita mas kasing-kasing. Ang tawatan sa krus, ang sa gibuhat at friend. Dito lang siya ni Kristo, naluwas man lagi. Nailahi na kaluwasan. Sa tao, kinahanglang ebidensya. Ipakita ang pagtuo. Pero sa Diyos, inigtuon mo kita siya. Mauna, nga di mo mahilab ang Diyos. Sa pagtuo ni mo ni Kristo, makabatong na kinabuhin mo katapusan, himuong kang anak. Ito kag langit, ay. Salamat mga higala. Dili kay si Pastor Panisan yaning permit niya panggingnan nga pawalihon ko siya kuan si Brad Pastor kay yang iyo rin Rian Puentes kay kuan man kining sa ni sa debate ba Brad Pastor Panisan kay imuha mo niya wag ko kakatabi hago kag mayo niya kita kini sa system oh ay na ba wala na kakatabi unya ni kamani mo ikaw mo yang mo butang sa yan sa usap no debate ya Mga igso ning mga oras ha. Katong debatiha kanang gamay ra may diferensya to so samar ba? Nga naman agiring kanang baptist kuan man pagtuo pero pagtuo lamang pero na day buhat. oh ito Ang inyong gipabarog wa mayong paghanay. normal naman na kay mulikoy yun Muna nga kanang ining pagtuo agiya kay kanang Rapikis. pagtuo maluwas ganay buhat ng pagtuha. ligas mo yan wala ni magdamati way ligas Kanang gitawag og magtutuo sa Biblia ni trabaho naman na nituman na nibuhat na kanang nituo mga igsoon pero kanang pagtuo kalawasan din niya dili na eternal salvation. Kaluwasan sa sala, wa pa'y gingharian, wa pa'y saad sa Dios nga nangaluwas ta. Mga igsoon sa dakong silot nga nagsingabot. Kaluwasan sa sala. Oh, Kini, magpadayon pa tas kaluwasan. oh wala sa dia Ato pa ning trabaho. Kung sa maning trabaho sa kaluwasan, kining pagkinabuhi nga di masaway. Efeso 5:27 nga makasulod sa bagong langit ug bagong yuta, pinadayag 21:27. Muna nga kanang ang nindot nga debatihan kanang kuan gyud di gagmay rag ligas oh, gamay kay itong ligas kang dagko yung kuan ba hinungdan kung oh say bapti susuy na ni bautismo manami na libate ni muna nga dili kayo kuan gyud kay uyo naman na dugay ni uyo no uyo naman na dugay na buhat ni uyo na dugay ha ni uyo na dugay na buhat wa to mo uyo Ang sa sagiya kay oh ni uyo ang pag nagpasabot gining mo to na nagili buhat uban na oh tinood gamay ra gid sa Una nga, Hindi ko na kuha eh. Oh, ang bitaw. atong mga Raki mo harado din niron, Oh. inilantugis korte ha. Oh. Trial court, lantugi sa wanan sa pagtutuo, o Bitaw. susgados mga balaan, ang Dili. mga hurado ani kita. Dili gyud decided gyud. Kita mga tao mga hurado ani. Ling pango Gregorio Nocos. Ha? Pero sa ako, kay Kaya, hurado mo, sa mga hurado. Kasi niya magamot mi what? Unsa to ito ano brad? Yo na ni hukom mo dong baptis nga. Niyang ko sa buhat gud. O to ang guna niya. Sa Ang kuan puro Gregorio Nocos. Okay, niyan sa to. Anak. Kuan si Gregorio. Oh. Yang kon ko buhat ulan to ang guna. Brad Lahoy, Charlene Ioligo. Charlene. Eh, bilang bit. Nak ada? Hah? Awala ni sekadar eh. Sa punan nga sa buwan sekadar. Oy, brad, unsa to text to? Ha? Yun sekadar eh. Oh, may budak. Ayaw kong dinya, apel na ka ng kalawasan sa cross day, ni Christus patay sa cross, apel na. Huwag tigaan, dagang versikulo, mamatay, apel na. Ang mga hutsura na, daghan ka na, versikulo, apel na, mamatay, ang kalawas na to. Kasi kita samperando. Sunod. Ingo mas Julius itu.